Saltwater intrusion ako naabtan in 1984 diha pa sa Colon. Sa Colon. Sa Kinasang-an, Osmeña Boulevard na di, sa Colon dapit ang saltwater intrusion. Pila ka tuig saka sa Sanciangco. Pila ka tuig ni saka sa P. del Rosario. Humas pila ka tuig ni saka sa Fuente. Human pag pila ka tuig ni saka na sa Kapitolyo. Diha ni sa may Capitol Building. Karon, I think ang latest ako nahibaw-an na nasa Guadalupe. Niabot na sa Talamban. Niabot na diri sa amo sa Lasyon ang saltwater intrusion. So nagkalapad. Nagkalayo gikas dagat ang iyang intrusion ngadto sa mama tungod sa exploitation sa atong groundwater. O mo peligro. Asa man tag alternatibo nga mga tinubdan sa tubig kung muhubas simbako, muugas simbako ang atong groundwater?